Good. Okay, so di na ta. So nakita na nato ang iyang person, no? Unsay iyang itsura. At ang tanawag karon kung unsay iyang nahitabo, no? Upon in this ini nga sitwasyon nga diin gibuhat siya sa atong Dios nga perfect. In fact, ang iyang itsura is way beyond sa uban nga mga angels. O ang iyang sinina, no? So, Ayan siya dito, verse 15 to 17. You were blameless in your ways in the day that you were created, till wickedness was found in you. Now the word in verse 15, unrighteousness, it is internal, found in you, not external. Verse 16, nag-iyon siya din eh. Now, ang unrighteousness ha, it is not something ani niabot sa iya ha, gikan sa gawas. It's from within. Sorry. Sorry. Uwan ako na padayon na ito ang recording sa local. Right, ha? So nakita na ito ang iyang unrighteousness or ang iyang sala is not caused by anybody. It is not God who caused Satan to sin. In fact, gihapon siya sulod nagagikan ug mo ni siya ang atong tan-aw may so may gala. Ang sala maybe sa ato ang apart karon sa mga human beings sa ato wala di kay nato ni siya masabtan tungod kay daghan kayo ang hinungdan sa palibot. But Satan in his perfect condition, naa siya sa perfect condition, naa siya sa perfect environment under the environment of God. Na-develop ang sin sa iya not from the outside kundi ligikan sa sulod niya. Muna nga ang pagpakasala sa tao or ang pagsala sa tao bisan tinuod doon yung mga influence sa gawas, ang tinuod niya na ang hinungdan na agad sa sulod, wala sa gawas. Ang katong tao nga nasa sulod ang nag-decide whether ihabang buhato na o sa kabutang o kundili, whether sa iyahang mind iyahang i-violate ang iyahang nasabtan nga angay o dili angay. Nasa warehouse o sa ER na nana dito nasa na napit Rilo nanay use mga gamit kasi mahulot na kod pila ka adlaw. All right, sumuna siya ang ato ang nasabtan regarding sa sin, no? It's a choice from within gikan sa imong mind, and we believe that Satan and all the angels do na sila yung mga mind, wala lang sila gitawag nato nga si tao gini. Unsay kalayaan sa tao o sa mga angels? Wala sila ang tinuod na sila gitawag na to nga they are spirit beings, by the way. O ang nakalahi nila sa to is that we are material human beings. Sila immaterial human beings. Ang atong immaterial part is ang soul. Muna ang makaingon ta nga dunay kaparehaan ang tao ug angel in terms of mentality. Doon na po sila volition, no? Nowhere in the scripture nga makita nato doon na sila emotion. Mura na nakalahi nato sa angel, sa mga angels. Because they as being spiritual beings, wala sila emotion. No? Pero doon na sila mentality. Doon na sila gitawag nato nga volition. Doon na sila gitawag nato nga conscience o gitawag nato nga self-consciousness. Okay? Self-consciousness. Now, ang katong term nga ang word nga conscience, by the way, no? May balaan nato nga ang conscience is a programmable part sa usa ka tao, human being. Pero on sa part nila ni Satan, no? O sa mga angels, their conscience is already set up.
from the moment nga gipanganak agi create sila, because they were created lahi ta, no? Si Adam do na siya conscience and it is already formatted by God to be righteous. Okay? Pero kitang tanan nga gipanganak na ang atong conscience is programmable, dili program but it is programmable. By the time nga gipanganak kita, hantud nga kita moadto sa ato ang pagka gitawag na to hingkod, ato mga konsensya is programmable. Even until mamatay ta, it is also programmable. Mabitaw na nga doon na kita gitawag na to nga transformation process. Pero para kanila, angels who were created, tanan nga mga created beings, including Adam, okay, their conscience is already set up. Okay, pre-programmed. And ang ilang programming dito is righteousness. Okay? Pagka matarong. And by the way, wa may labot ang conscience nato regarding sa sinning. Okay? Because ang sinning or ang conscience, mulihok lamang siya kung dunay violation. So kinahanglan sa makumit ang sin before ang conscience mulihok. Sumuna siya atong angay sabton sad regarding sa atong conscience. Ang conscience mulihok lang siya once nga na-violate siya. Right? Nabisan pa og ang pre-programming nimo sa imong conscience kung butang na to, no? Which I don't really believe nga kita gi do na tay pre-program nga conscience. Butang na to kung pre-program, ibutan na to kang adan kay created man gid siya, no? Nya do na siya pre-programmed nga conscience having righteousness din ha, naka-program. Ngano nagsala si Adan? Wala ba siya konsensya? So nagsala si Adan dili tungod sa iyang konsensya. Nagsala si Adan tungod sa iyang self-consciousness o sa iyang volition. Okay? Ang iyang self-consciousness nagmata siya sa pagbuhat niya sa sala. O sa iyang volition, ni-decide siya nga iyang buhaton o nikaon siya. And we know after that conscience was tripped or nauyog ang conscience. Why? Because he knows that there is a violation of the truth nga na dia na program siya ang conscience. Okay? So it's a very clear analogy nga sa mga tao dinhi sa kalibutan karon nga nagabuhat og sin, heinous nga mga crimes maybe or mga normal nga gitawag na to. Kana bang inadlaw-adlaw lang mura ka ng ginagmay nga sin, no? Para sa uban ni ana dili na matay og ang ilang konsensya. Nga naman. Again, akong giingon sa inyo ha, once ka ma-brand na gani ang usa ka butanga normal, okay? Ang atong konsensya moingon na siya nga di man dinhi siya dautan. Okay? Muna na kapait sa to ang konsensya. O dili na to angay saligan ng atong konsensya, no? Bantayan ninyo na ha. Dili ninyo angay saligan ninyong konsensya. Tungod kay ang konsensya mulihok lang siya kung dunay violation. Na nakapait pa gyud. Once nga ang violation is acceptable para sa kadaghanan, ang imong konsensya maprogram siya nga dili man dinhi siya daot. Labi na kung resulta og maayo, ha. Pabantayan nato nga ang konsensya di ay murang makaingon ka nga di man dinhi daot. Okay? So ang konsensya maingon na siya nga di na ko makonsensya angay ini. Ugagan kay mga butang nga supposed to be ang tao makonsensya siya kung iya man ning nabuhat. Premarital sex, mga gitawag na to og adultery. Mga silingan gani mo mang gyapon lang ginabuhat, so okay ra ni. Gitawag na to og kanibang abortion. Even abortion is normal para sa uban. No? Basta di ni mo gusto, ay lang pahibalo sa uban, ay lang, hindi pa malita. Okay raman na. Okay. Okay raman na, eh, kay para maayon man po na siya sa imo, kay para di po ka maulawan. So makita na ito, ang kining ang mga butang, bantayan nato ang atong konsensya, dili gyud siya masaligan. Okay? So asa man din nagabase ang tao, for example, kung dunay temptation to sin or in the act of sinning. In the act of sinning,
ang iyang consideration is wala sa iyang konsensya, kundi li na sa iyang mentality, sa iyang mind. Okay? Dunay temptation, tungod kay duna siya self-consciousness, wala tao nga matem kung natulog siya or patay na siya. Pero kung duna siya self-consciousness, nagmata siya, fully awake, temptation comes, ang iyang ginakonsider is dili ang iyang conscience, kundi dili ang iyang mentality. Unsay naa din na sa imong mind. Okay? Most often, kung unsay naa din sa mind, matransfer siya dito sa atong itawag nga launching pad. And most often, once nga nakabutang na siya ang launching pad, ang uban gani, once nga nakabutang na siya ang subconscious compartment, dili na gani ang mabantayan kung unsay iyang gibuhat. It's automatic function. Diba? Muna siya itong ginatanaw. And we are reminded that we should take captives every thought na nasa ito ang una-una, na nasa itong mindset. Nga nung ginahuna na ito sa kabutang? Nga nung ibuhat na ito ang sa kabutang? Kung siya itong motivation? Is it a violation to the commands of God or not? Okay? Once nga doon ay violation sa commands sa itong Diyos, nga nung i-violate? Kung sa hinungdan, we should make it a captive. Ato siya himuong burabaog ka na bang ato siya ibutang diha sa usa ka microscope. Okay? Unya ato atong i-dissect. Kung sa'y naa sa sulod niya ato. Nga nung gibuhat man ato. And perhaps during that process, gitawag nato na siya o stepping out of ourselves. Aron nga makonsider na ito atong action. That's judging, itawag sa Bible, judge yourself. Okay? Because so that you will not be judged, ingon diya sa 1 Corinthians chapter 11. Judge yourself so that you will not be judged. Okay? Or else God will judge us. Okay? So kanang judging diya is not actually judging, amurag i-judge ta ka, no? Dili, it's you considering yourself. Unsa imong naa sa mindset? Nganong gibuhat nimo sa kabutang? Right? So let's go back. So ang unrighteousness nga naa kang Satan is from within. And let's continue. Verse 16 says, through your widespread trade, sa NIV, you are filled with violence and you sin. So I drove you in disgrace from the mount of God. I expelled you, O guardian cherub, from among the fiery stones. The word trade nga ginaisgutan diri refers to the plan of Satan. Okay. Dako kay ihang plano. Og niabot siya sa punto siya ang plano to overthrow God. Tanggalon si ang atong Dios sa trono. It's a violation from the mind. Naa pa lang sa una-una. Okay? So we know that there were times atong mind that we have planned, but we will not do it. But this planning of Satan is a plan that he will do it. Okay? There was a time nga muplano ta, no? Nga bantay lang jud karong tawhana. It's a sin, okay? Because it's premeditation. But you can overcome. He said, no, it's not good. Now once you step out of yourself, ug na kay imuhang naa sa imong mind, and you say, that's not good. Okay? Dili siya maayo. And then you can recover. But Satan, no. Ang iya is, iya gining buhaton. Iya gining iplano. So in verse 16, nagingon siya ininga, muni siya ang widespread nga plano ni Satan. The word widespread diya sa NIV is actually kana bang itawag na to the broadest plan of Satan. In verse 17 he says, your heart became proud on an account of your beauty, and you corrupted your wisdom because of your splendor. So I throw you to the earth, I made you spectacle before kings. The word heart refers to the place of thinking. Muna itong ingon ganiya. Eh? Ang wala lang sila is emotion. But Satan has also a place of thinking. He has mentality, the mindset.
That's the heart. By your many sins and dishonest trade, you have desecrated your sanctuaries. So I made a fire come out of you, and it consumed you, and I reduced you into ashes on the ground in the sight of all who were watching you. Muni siyang hitabo kang Satan. After that, gibuhat ni Satan ang pag kume kanabang tawag ini. Ang verse 18, nakita na to diri kung giyon sa pagbuhat ni Satan ang iyang rebellion against God. He knows that he cannot overthrow God. So ang iyang gibuhat is to campaign. Okay? Nag-campaign siya from angels to angels. Okay? From angels to fight against God. Okay? And it came to happen that he took down one third of the angels together with him. Okay? As makita na to di as a revelation. And there was an incident sa ako ang early Christian life kaniadto, that in the church, and most often, no, sa mga churches, muni ang ilang ginabuhat. Once they do like dili nila ganahan ang usa ka tawo, especially their pastor di sa sulod simbahan, what they are doing is ilang do na sila gitawag natong campaign, a hate campaign, no, to overthrow their pastor or person di sa sulod simbahan, holding maybe dunay trabaho sa simbahan, no, or maybe the pastor himself, ilaha kining i-overthrow pinaagi sa hate campaign. And it's very heartening, no, makasakit sa kasing-kasing sa unahuna nga katong nga time. Actually 6 months pa lang ko ato na himong believer, or gitawag na to di man siguro 6 months, siguro 1 year na, pero 6 months pa lang gyud ko nga kanabang desidido magsimba, mo pagipagsugod sa Kristohanon nga kinabuhi. But during the time dunay gitawag na to nga storm sa akong kinabuhi as a Christian, as a believer, nga ang mga tiguang mismo, no, or mga tawo na ko, mga elders na ko in terms of edad diha sa sulod sa simbahan, mo naguna-una ini nga mga butang, that my pastor, no, ilahang gi buhatan og issue, maybe tinuod or dili, no, I don't know. I mean, ang ilang gibuhat is not to face the person, that hey pastor, muna imong problema. Okay? There is, we have a problem for you, or we have a problem against you. Okay? Muna siya ang mga problema namo. So dili kana mo ilang gibuhat. They meet privately. maybe sometimes tulo lang sa sila, upat lang sa sila, and they make a plan. And then once na na-set up na nila ang plan, they go with the congregation. Huwag daghan may ato nga time. And there was a meeting, the pastor was out. Okay? In fact, the pastor, naghanyo ang pastor nga mo leave sa siya for the moment, huwag muwad to siya somewhere, no, for a training. And it goes that during the time nga wala ang pastor, they made a plan. And then when the plan was set up, they had to sila sa congregation, and they talk about these things. And they want nga ang pastor wants nga makabalik sa gikan sa training. They want him to be out of the church, never to teach again or preach again diha sa among simbahan. And I was there listening, and they want to have votes. Okay? But before they get into votes, I stand up and said, "Ngano di man ato huwaton ang tawo nga moabot? Ngano di man ato huwaton nga siya mismo ang ato ang atubangon og istoryahon about ini? Unsa ka kung tubagon sa niya ang iya ang ato ang accusation against iya?" And maybe after that I would say or vote for or against ato ang pastor. But before ana, I have nothing to decide. This is violation. Wala na to gitagaan og due process ang ato ang isig kaingon, atong especially pastor pagyod atong ibuhatan ini. So please stop this meeting. Ang ako ang gi suggest, please stop na to ninga meeting.
let's not do any meeting anymore. Diri sa sulod si Simon, bahala mag-meeting mo sa gawas. But diri sa sulod si Simon, we will not do any meetings against our pastor. We will wait until the time na muabot siya, and by the time na muabot siya, then we will talk about this accusation and let him answer in front of congregation. And when he answers, then I will decide whether I am against him or pabor ko siya. But even so, ingon ko sa ilaha, if there is something against us atong pastor, there are only two things that we can do. We will stay and shut up, or we will be going out sa atong simbahan and never be back in atong kagulingon nga simbahan. Ana ra man atong video button, pero dili ta pwede mong dala og ubang tao og i-destroy na to ilang una-una just to say nga di na ko gusto sa akong pastor. Makauaw na mga iso may gala, makauaw na. Okay? Pero muna ang gibuhat ni Satan. O, quite honestly, muna ang ginabuhat sa kadaghanan ng mga Kristuhanan sulod sa simbahan. Muna ang mga simbahanan, ang mga kasimbahanan karon was divided and divided and divided into a very small group without even no impact anymore. Wala na impact. Now, let's go back ini ang mga pagtulunan na sunod ng simana. O, naputol atong pagtuon tinuod ito ni Aging Webes. Tungod kay amot mo sinitabo sa atong computer, no? And sige lang, no? Balik ta karong Webes na usab, padayon nato ning pagtuon. Adto kita sa lima ka I will ni Satan, no? Sunod semana. Daghang salamat sa iyong pagpamina, may sumay gala, ug ang Dios sinuot pa sa libre siya sa pagpanalangin sa inyo mga kinabuhi. Ato i-stop ang atoang recording.